higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami magapadayon sa paghatag, paghimaya o pagdalaig diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay himayaon ug daygon. Ikaw ang Dios nga mahimong hari sa among kinabuhi. Tuguti Ginoo nga kini nga programa imo ning mapanalanginan uban ining estasyon o nga mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangin ni ang mga tao nagpatalinghog sa imong pulong. Pinahagi sa influensya sa Espiritu Santo. Ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Sila imong padasigon, paligunon sa ilang pagpangalagad, og sila Ginoong wala pa makapangalagad, imo silang pagakabigon nga makahimos pagduol diha kanimo aron mangalagad sila. Salamat nga imong tubagon ug ihatag ang pangayo pagadawato namo kini uban ang pagtuog paglaom nga imong ihatag among ginaampo tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami maghahatag sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong gabi kaninyo Brother John. Ang amo nga radyo amo nalang gipunan og palit kay si tatay masuko mangyod og naay magsaba-saba. Unya ang mga apo lahi man og panghuna-huna, nagpalit na lang mi kay aron si tatay masulo niya ang usa ka radyo kay gusto gid niyang pamation ang inyuhang mga gihisgutan nga way langas. Salamat sa pagbasa. Salamat na. Unay nindot na. May karong panahon na talagsa na malang gitaw nga mahigugma pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Naay tao nga makadungog sa pulong sino magbagulbol kay saba. Pero kanang ingon na nindot na, no? Nindot na. Well, niya patay basahon. Kuya John, maayong gabi og happy Sabat sa inyo dinha sulod sa radyo. Mo request unta mi og song kuya. Okay. Sorry lang gyud. Pwede mo maka-request og song sa Sunday morning kay 2 hours man ta. Karon god usara ta ka oras. So dili gid mi makahatag ni ana kay kung mag-request mahatag mi sa usa lang ka song mga 3 or 4 minutes. Unya ang usa pod mo request kibali mahurot ang atong oras dito, dito sa paghatag sa panahon na lang mahitungod sa song nga inyong gi-request. So ang amo lang ikangyo sa inyo, nunot lang mo dito Sunday morning, kay maka-request mo 2 hours good ang ato nga kuan ato diha Sunday morning from 7 to 9. So diha ni anang mga bahina ato sad mapalabas ang daghan nato nga mga pagpangumusta sa atong mag-igsunan. Pero dinhi hapitan lang ginagmay lang kay gamay ra man ta og oras. Okay, niya patay basahon sir, maayong gabi. Salamat gyud. Ang duna na may gikaistorya nga SDA nga mo'y mo Bible sa amoa pero naghuwat mi sa
go signal ning papa kay ingon niya dili lang kuno mi magdali-dali pero si papa sir mura na gyud sad og sabadista kay wa naman siya nag-inom, wa na sad mukaon sa dili ninyo kaunon. Ang problema na lang gid niya sir, sige siya ugom og kindi kanang pagpanigarilyo kay maglaway man kuno siya. Salamat sir. Si GGDI ni ang inyo pod nga suki nga tigpaminawan. Yes, kini ba yang pagpanigarilyo mo kuha magud na ang maayo lang gid na halos kuan unang-una kanunay kang manutbrush no every 1 hour or 2 hours toothbrush ka unya kanang luy o kun snowber mo manay akong obserbaran sa akong amahan kaniadto nga mo iyahang ugumon no unya ayaw pod pakiga duol-duol anang mga kailan nimo nga murag imong kabarkada gyud sa pagpanigarilyo kay mo offer man na nimo unya kini bang hinabako hinigarilyo kuha man na kanang human nilag kaon binagabi na sila naandan gid nga adto sila lingkod nga manigarilyo o magtigog sila lumboy likaya ninyo na og lingkod diha kay aron nga di mo makuan di mo inunta di mo matintal sa pagpanigarilyo niya paninguha gyud nga kanunay gyud magtoothbrush kay aron nga ug mahimo gani magpadintal mo adto mo sa dentist nya magpa kuan mo sa inyong ngipon para nga makuha na kanang gitawag og tar or nicotine ang tar god mailhan man na ninyo kana bang mag kuan mo sa aso sigarilyo nya inyong ikuas inyong kuko mo aksyon man nagyelo inyong kuko mo na gitawag og tar unya mo baga mo sige na sidtos inyong ngipon yung lagos mo na maghatag sa inyo ha og kanana ang inunta maibog maglaway mo sa sigarilyo unya kanang nicotine maura gyud na ay makakuan ng nicotine makahatag gid sa inyo ha og sakit nga nagkalain-laing bahin sa lawas nga mo bitaw na nga ang sigarilyo naagi gitawag government warning cigarette smoking is dangerous to your health unya naay gibutang ang pagpanigarilyo ay sanhi ng naon sa mga sakita naagi ng mga picture gibutang din ha pero ang tao lang gyud pagpakabana mahitungod niya na pero kanana ang pagpanigarilyo usana sa mga sekreto nga giunti-unti nimo pagpaubos ang imong kinabuhi. So thank you so much nga ginagmay na lang magsigong umuugom og luya and hoping nga moabot gyud panahon nga dimilian na niya. Well, sa di pa mo si Brother Libby magaiban og pipila pod ka mga text message diha siyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Isaw nga malili usa nimo diha ang atong monitor aron ato ning mahibaluan kun diining mga dapitas kalibutan o nasuras kalibutan ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers nga nagsunod niining ato nga programa. Okay, daghang salamat Brother John og mayong gabi kanyong tanan mga kaigsunan og mga kaigalan mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. So welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kaigalan. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast doon na tayo na-receive nga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers. Niya si Sister Leah Muñez kana kay kompleto na mo. Happy Sabat ninyong tanan. Live ko karon sa Tansa, Cavite. Okay, maayong gabi ini mo diha, Mother. Anya, kumusta diha si Igso Orvelin uban sa iyong pamilya? Anya, salamat sa pagbiyo. Anya, salamat, Mother. Nga hangtod karon buhi kanunay kamaturan dis imong kasing-kasing padayon ka nga nagsimba. Aniya sab si Brother Elmodam Flores. Good evening nyo tulo, Brad John, Brad Libby, Brad Isaw. Ug happy Sabat sa tanan. God bless. Brother Mudam, happy Sabat. Ipangumusta niya ko palihog dito sa Staff Aguinaldo Church ug mga adlaw, Brother Mudam niya. Padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo kay ang panahon hapit na. Aniya sab si Brother Edelberto Higante Sumalinog. Mayong gabi ninyo diha sa station and happy Sabat sa tanan from Kabalawan, Sugod. Maayong gabi is tanan taga Kabalawan no. Sa kumusta mo din ha in town. Salamat gyud sa atong mga kagalag mag-igsunan diha sa Kabalawan nga nagsunod sa atong programa. Maayong gabi diha ninyong tanan. Aniya sab si Sister Bibing
tuang-tuang. Good evening and happy Sabbath everyone. Sister Bibing, tuang-tuang, salamat gyud sa imong pag-view din sa atong programa, and this is the first time ang nakabantay ko nga doon kay kuan diri message ato ang atong programa. So salamat sa Sister Bibing, tuang-tuang. Niyasab si Sister Analisa Arabis, mayong gabi ug happy Sabbath mga igsoon. Kauban sa akong mga ginikanan diha sa Bantayan Island, Batchansila family. Watching from Nabutas, Metro Manila. Kumusta mong tanan diha sis? Mayong gabi sa inyo diha. Aniya sa Brother Nilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi sa mga kaigsunan nga naminaw karon. Maingon kaninyo Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby. God bless og malipayong adlaw nga igpapahulay. Salamat Brother Rooney sa pagpakigdugtong kanunay sa atong programa. God bless you and happy Sabbath too. Niapod si Brother Paul Jan Abalye, watching from Kamansilis. Sir, see you soon. Inyo siya, happy Sabbath. Okay. Sab sa pikas nato monitor ato sab nakita nga nagsunod og nakig-uban kanato sila si Sir Gerardo Lobitanya watching from Australia. Okay, daday may gabi ini mo daday uban ka Mami Banji og ni Ma'am Jeannie og sa usan nimo ka anak, sorry nalimtan akong pangalan niya si Pastor Randy Zoson uban siyang pamilya sa tanan na lang di sa Australia ni Ma'am Geraldine Oslington, ni Ma'am Pretty Miss Simons o akong igagaw diha si Lasiman. Wala ko kibawag sa apelido niya ron, no? Sa may gabi inyo din ha nga tanan sa nasod sa Australia. Niyasab si Sister ni Sibel Reliaganas ni Cesario watching from Masbate City. Imo man ning kaila Brother Isa, no? Kaila kanina yes, ma'am, salamat sa pag-view, ma'am. Di niyasab si Sister Lovely Dihito. Niyapod si SKML. Kumusta mong tanan diha sa Malabon, no? Ang Diyos magpanalangin sa inyong tanan diha. Niyasab si Brother Jacob Sumalinog. Niyasab si Brother John Moses Rosalihos Puyot. Niyasab si Sister LC Pitogo. Niyasab si Sister Ivy Osabel Buracho Kababan. Sa pagkakaroon mga kaigsunan o mga kaigalaan, mao pa ni ang atong nakita nga mga higala ug mga kaigsunan nga nagsunod og nagpadangat sa ilang mga mensahe dinhiya sa atong live broadcast. So alang sa pagpadayon sa itong programa, ang panahon ako'y balik kang Brother John. Okay, Brother Libin, kadinhay kan. Okay, adto tay gala sa paghatag og atensyon ni ining pangutana, no? Okay. Mangutana ko, sir, apan dili ko lalom og panabot. Ato mabasa sa Roma 3:23 nga ang tanang tao nakasala. Og ang sala mao ang paglapas sa sugo. My point is, nakasala ba di ay si Adan og si Eva sa 10 Commandments dito sa Eden? Pasabta ko, sir, og salamat kaninyo diha si Jigger Cordillo ni. Okay, dagang salamat Brother Jigger Cordillo. Akong balikan ni basa mangutana ko, sir, apan dili ko lalom og panabot. Ato mabasa sa Roma 3:23 nga ang tanang tao nakasala og ang sala mao ang paglapas sa sugo. My point is, nakasala ba di ay si Adan ug si Eva sa 10 Commandments dito sa Eden? Pasabta ko, sir, og salamat kaninyo diha si Jigger Cordillo ni. Okay, dagang salamat Brother Jigger Cordillo, no? Onya salamat kaayo sa imuhang pagpangutana dire unya padayuni ang pagsusi sa kasulatan. Og unya ako nagtuo nga gamay na lang gid kay ang kulang nimo diha sa pundok sa born again, dili man na lisod pasabton sa pulong sa Ginoo. Doon pila na ka mga born again sad nga na kuan na kabig sa Adventista dis atong programa putungod lang sa ilang pagsabot sa kamatuoran. Padayuni na Brother Jigger ang imuhang pagka born again, padayuni pero guniti ang tinuod nga realidad sa pagka born again. Okay, may tungod ining kuan sakto man ni imo sa Roma 3:23 ang tanang tao nakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Unya ang imo gisunod nga pagsulti nga ang sala mao ang paglapas sa sugo. O wa na hinon kay bersikulo na pero sa Juan 3:4. Unya ning ka my point is
nakasala man ang tanang tao, si Adan ug si Iba nakasala bas napulo ka sugo didto sa tanaman sa Eden. Okay, nindot kaayo ni nga pangutanahan nimo brother Jigger Cordelio. Pero ang tinuod nga pagkasulti, si Adan ug si Iba wala gyud makasala sila, why records Bibliang nakasala sila diha sa napulo ka sugo. Ang nasad-an nila ni Adan ug ni Iba ang gitawag og kanana nasad-an ni Adan ug ni Iba ang gitawag og dietary law, balaod ba sa pagkaon, mo nay ipasabot sa pulong dietary law, dili nang Ten Commandments nga gitawag og moral law, balaod sa maayong pamatasan. Kining moral law o kung napulo kasugo, brother Jigger, sa kadaghanang mga pundok, mga pastor ug mga magwawali, nahimo kini sila gyud nga mga leader, nahimo ning kaabag ug nahimo ning kauban ni Satanas sa paninguha sa yawa nga ang napulo kasugo mapalayo diha sa kasing-kasing sa tao. Walay sapayan nga ang tao mutuo sa Dios, walay sapayan nga ang tao mosimba sa Dios, walay sapayan nga ang tao magampo sa Dios. Ang importante ra gyud nga ang napulo kasugo mapalayo gyud ni sa tao. Ang yawa maalamon labaw sa tanang mga butang. Gamay ra gyud ang mahimo nga diferensya diin dili na mailhan kaayo sa tao ang kamatuoran, ang bakak. Mauna nga kasagaran una, kinsa may maghunahuna nga sayop ng taong nagampo og Ginoo. Pangalawa, kinsa may naghunahuna nga sayop na ang nagsimba sa Ginoo. Pangatlo, kinsa may naghunahuna nga sayop na ang kinini ang pagampo ng alagad o nagsimba. Pero usa lang gyud kabutang ang mahikaw gyud sa yawa des tao kung mahimo dili lang gyud sundon ang kasuguan sa Dios, kay nahibaw siya taliwala sa pagtuo, pagsimba, pagpangalagad sa tao. Kung ang tao wala magsunod sa kasuguan sa Dios, lalo na sa napulo kasugo, kining mga punduka, kining mga tawhanaa, kinini nga iya ra gihapon ning ikauban didto sa iya unyang pahilonaanan, iya haon niya nga inunta dapit nga butangan nga maong kalayos imperno, kauban ra gihapon niya ni. Kay ngani kung imong basahon Mateo 25:41 nagingon, apan ang hari magaingon siyang wala kamong mga tinglonglo pahawa, kamong mga tinunglo pahawa mo ngadto mos kalayong walay pagkapalo nga gitagana sa yawa og sa iyahang mga manulunda. So dinhi tugutan ra na sa kaaway nga nagsigi kag ampo sa Ginoo, sigag simba sa Ginoo, alagad gas Ginoo, ayaw lagig sunda nang gisugo sa Ginoo. Mo bitaw na nga niapay daghang mga text nga ako nga pero bag-o pa man nga doon na lagi kuno sila'y nabati nga kinahanglan mugula nata sa relihiyon, mugula nata sa kasuguan, kay lagi para sa ila wala na ang kasuguan. O mo na ilahang paguna-una nga wa na ang kasuguan, muna nga ang tao maghimo-himo og kaugalingong doktrina nga wala na idoktrina sa Biblia. Mao man ning gisgutan Proverbio 28:4 nag-ingon, kadtong mubiya sa kasuguan nagadaig sa taong dautan. Mao na nga kung imong adtuon ang uban nga translation ini, ang taong nagabiya sa pagsunod sa kasuguan nagahimaya sa taong dautan. O ingon niya na ang pagkasulti sunod, apan ang magabantay sa kasuguan nakigbisog batok kanila. Mao na nga dunay daghan nga mga pundo karon nga mangugat gid sila nga ang tao mubiya na sa kasuguan, ang tao di na mosunod sa kasuguan kay daghang kaing rason, iyara na sa mga Hudiyo, iyara sa Israel, o niya wa tay labot sa pagsunod may tungod niya na. Ingon niya na pod, ang paagi sa yawa, paalagaron ka lang sa Ginoo, paampuon ka sa Ginoo, pasimbahon ka sa Ginoo, ayaw lang sunda ang sugo sa Ginoo. Well, mo diretso ta may tungod sa imong gisulti. Nga si Adan ug si Iba kay ang tanan tawo nakasala man sumala sa kuan kanini ang Roma 3:23, unya ang sala mao ang paglapas sa sugo. Si Adan ug si Iba nakasala ba sila didto sa tanaman sa Eden sa napulo ka sugo? Wala. Ngano man niadtong panahon na wala pa gikapadayag sa Dios ang napulo ka sugo.
kay diha na napadayag ang napulo ka sugo sa diha nga ang Israel na ulipon didto sa Ehipto sulod sa 430 ka mga tuig. Og unya ang Israel gikuha pinaagi ni Moises, unya didto sa kamingawan gibili ni Moises ang mga tao og misaka siya didto sa bukid sa Sinai, og didto sa bukid sa Sinai gisulat sa Dios sa duruha ka papan nga bato ang napulo ka sugo og gihatag niya ngadto kang Moses sumala sa Exodo 31:18. Busa bisan patuod nga daghan na sa mga tao nga nagsunod sa mga kasuguan nga naas na pulo kasugo pero wa pa sila'y nakita, wala pa sila'y nabasa tungod kay wa pa ni ikasulat sa Dios ang napulo kasugo diha sa duruha ka papan nga bato. Pero diha na ang mga sugo sa napulo kasugo. Example, sa diha nga gipatay ni Cain si Abel, nakasala man si Cain sa iyang pagpatay sa iyang igsoon yan. Naa man na sa napulo kasugo nga di ka magpatay. O unya, wala ang sugo sino diha nang daan. Diha nang daan. Wa pa lang ikasulat dito sa papan nga bato. Nasulat kini diha nga ang Israel gikuha ni Moises gibilin dito sa kamingawan, misaka siya dito sa bukid sa Sinai og didto gihatag sa Dios ang napulo kasugo nga gisulat didto sa duha ka papan nga bato. Ang gihatagan adto si Moses sa lagtod pagkasulti ang napulo kasugo dili kana kasuguan nga iya ni Moises kundi kasuguan nga iya sa Dios nga gihatag lamang sa Dios ngadto kang Moises. Well, adto ta kang Adan og ni Iba. Sa unsa man nga bahin diin bahina di ay si Adan og si Iba nakasala. Nakasala si Adan og si Iba sa gitawag og dietary law. Unsa man ning dietary law? Balaod sa pagkaon. O didto nakasala si Adan og si Iba. Kung imong basahon ang Genesis kapitulo 2 bersikulo 7, matin-aw nagaingon, og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta og gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Dili sa pagtuo sa mga buhi nga ang kalag man ang tao mamatay mobalik ang kalag, kay ang gitawag og kalag ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Karon sa diha nga may gininhawa na ang tao, may kinabuhi na ang tao kay gihuypan man sa Dios buhos ilong. Kung imong basahon ang Genesis 2:15 pangadtos 17 nagingon, o gikuha ni Jehova nga Dios ang tao giyang gibutang sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy sa tanaman nga naas taliwala pag ila sa maayo og sa dautan, dili kamo magakaon ni ana ni maghikap ni ana, kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana mamatay kamo gayod. Tandaan nato mga kaigsuonan nga kining mga puntuha gipuno-punuan o gidugang-dugangan kini sa yawa, kay nganuman sayod mo nga nakadungog mo nga kadto kunong kahuya mansanas ay way gibutang diha sa Biblia. Oy, gisulti lang between good and evil pag ila sa maayo og sa dautan. So ingon niya na nga ang yawa dili gid niya kuhaon ng kamatuoran, hinuon iyang punan. Sa diha nga iyang ipuno bakak ang kanunay nga mapatigbabaw sa ang bakak unya kadtong kamatuoran hinay-hinay na to nga maitsapuira mo man kadaghanan karon. Ang kamaturan ila na nga giitsapuira na, ang bakak na ilang gikinabuhian. Ngano mo ingon tang ang bakak ilang kinabuhian tanawa. Sa na Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Walay kamatuoran, mga bakakon nganuman wa magbantay sa kasuguan. Ingon niini ang mga tao nga nangalagad kuno sila sa Ginoo, nagampo kuno sila sa Ginoo, nagsimba sila sa Ginoo, pero biblically sila di ay mga bakakon ug walay kamatuoran. Unya ang bakakon sumala sa 8:44 gikan sa yawa, kay ang ilang amahan yawa ug sila ang anak sa yawa. Karon walay kamatuoran. Juan 14:6 si Kristo ang dalan kinabuhi ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan gawas pinaagi kang Kristo. Therefore nga
ang tao nga wa magsunod sa kasugan, walay kamaturan, walay Kristo. Oni karong panahon na, sige ampo, sige simba, sige alagad sa Ginoo, pero way kamaturan, way mga Kristo, kini sila Christian without Christ. Karon, si Adan og si Iba, ang ilang balaod nga dadawat dito sa Ginoo, daytarilo balaod sa pagkaon. Nga di gid sila pagkaunon, niadtong bunga sa kahoy nga pag-ila sa maayo og sa dautan. Pero ingon niini ang kasaysayan. Sumala sa Henesis Kapitulo 3, versikulo 1, ngadto sa 6, tandaan ninyo ang gisulti. Karon ang bitin malalangon labis ang tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og ang bitin miingon sa babae, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Og ang babae mitubag sa bitin nga nag-ingon, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan ni anang bunga sa kahoy naas taliwala, pag miingon kanamo ang Dios, dili kami magkaon sa bunga ni ana ni maghikap kay sa adlaw nga mokaon kami ni ana mamatay kami gayod. Nunti ang gisulti pa sa yawa sa Henesis 3:4 og 5 nag-ingon, og ang bitin miingon sa babae, dili gayod kamo mamatay. Ingon niini kabakakon ang yawa, ngano moingon tang bakakon ang yawa. Ang pasidaan sa Ginoo og mukaon sila si Adan og si Iba ni adtong bungas kahoy. Timan niya daytarilo ni og ni adtong panahon na ang pagkaon pangagikaon sa tao mao pa ang mga prutas o bunga sa kahoy. Ingon sa Ginoo, pasidaas Ginoo mukaon mo ni mamatay gid mo. Pero ang pasalig sa yawa, dili gayud kamo mamatay. Tanawa Henesis 3:5 nagingon, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. Mao ni ang gipasalig sa yawa nga dili sila mamatay, mahimo pagid silang sama sa Dios. Sa unsa nga punto, kay sila mahibalo na sa maayo ug sa dautan. Karon kung imong basahon ang Henesis 3:6 nagingon, og sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga kanon ug kinita kustinghaon o makapalipay sa mga mata, mikuha siya sa bunga nin ug mikaon gitagan iyang iyang bana ug mikaon usab kauban niya. So dinhi ining banahon na si Adan og si Iba nakasala na tungod kay ilang gilapas ang balaod sa gitawag og dietary law. Samtang kanang 10 commandments dili na muhaom sa gitawag og dietary law kay moral law man na siya. So kamatuoran ni ana nga wa ni nila malapas ni Adan og ni Iba dito sulod sa tanaman sa Eden ya pamatiin ninyo ang napulo ka sugo dinhi sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 ug 4 ug 5. Unang sugos napulo ka sugo nagingon, dili ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. Walay kasaysayan sa Biblia nga si Adan ug si Iba nagbaton sila og lain nga Dios. Ikaduhang sugo nagingon, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok sa bisan unsang dagwaya. Walay kasaysayan sa Biblia nga makita nimo nga si Adan ug si Iba nagbuhat og mga larawan ug mga linilok. Nganuman dili man ni dietary law, moral law. Sa 5 nagingon, alang kanimo dili mo magyukbo kanila ni mag-alagad nila. Walay record sa Biblia si Adan ug si Iba nagyukbo o nag-alagad sa mga larawan, mga Dios-Dios. Una ikatulong sugo dinha sa dinhi sa kinini ang city sa Exodo 20 city, dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Why record nga si Adan ug si Iba nagpasipala batok sa Dios. Mao maning mga sugo ang naas na po sugo. Sunod ikaupat nga sugo sa pulo ka sugo, hinumduman mo ang adlaw ipapulay aron sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong bulaton, apan ang adlaw ikapito mo isa ka adlaw ipapulay alang kang Jehova nga imong Dios, nining adlaw dili ka magbuhat og bisan unsa. Kung imong tan-aw dinhi si Adan ug si Iba dito sa tanaman sa Eden, wa gid sila record nga nagtrabaho sila. Mao na nga kanigingon unom ka adlaw magbuhat sa tanang bulaton iya ikapito pahulay. Wa ni didto ni sila kay nganuman halos tanang adlaw sila nagpahulay tungod kay nganuman kinini ang bungas kahoy ilang pagkaon wa man sila magtrabaho dito, pero diha na daan ang adlaw ipapahulay. After creation kining adlaw ipapahulay, gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan sa Dios. Henesis Kapitulo 2 versikulo 1 ngadto 3. Pero diha na ni daan ni ang napulo ka sugo, wa pa lang ikasulat sa Dios didto sa papan nga bato. Sunod ang ika-5 nga sugo,
tahuron mo ang imong amahan ug ang imong hinaan aron magtaas ang mga adlaw gihatag kanimo ni Hubang imong Dios. Wala may amahag inahan si Adan ug si Iba kay sila man ang una ginikanan sa tanang mga kaliwatan. O gunya kung imong basahon, dili ka magpatay. Wala may record si Adan ug si Iba nga nagpatay sila. Kay ang unang pagpatay nga na-record sa Biblia mao ang duha ka anak ni Cain ug ni Adan ug ni Iba nga managsuon sila si Cain ug si Abel nga gipatay ni Cain si Abel. Motoy the first murderer mao si Cain. O unya di ka magpatay, kauno man ni nga sugo des na po sugo. Unya kining mga suguan yes na po kasugo ang mga kabulig o kaabag sa ni Satanas mao gi maninguha nga mugawas gid ta ani di na ta mosunod ani mao man ilang mga doktrina. Sunod dili ka magpanapaw. Kinsa may panapawa ni Adan ug ni Iba dito nga sila pa may tao sa tanaman sa Eden. Sila pa may tao sa kalibutan, dili ka magpangawat. Kinsa may ilang kawatan dito nga gitugyanan masilas Ginoo sa tanang mga butang. Bisag unsa dito ilang kaunon o bisan pag-unsa diha ang mga butang nga dili maisip nga nagapangawat sila kay sila ang steward, dinugyanan sila sa Dios. Sunod, dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig katawo. Wala pa'y nahimong matawag ni mong isig katawo ni adtong panahon na kang Adan ug Niba dito sa tanaman sa Eden. Kay sila pa man ang unang tao sa kalibutan. Dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo, ni maibog sa asawa sa imong isig katawo sa iyang sulungan lalaki ug babae. Karon kinsa may kaibgan nila ni Adan ug ni Iba dito? Nga balaya nga wa may lain na malay nya wa man sa paylain pang asawa ug bana adtong panahon na gisgutan ni nakapulo na ikapulo nga sugo ikanapulo nga sugo bisan sa imong sulugoong lalaki sulugoong babae di ni mo na kaibgan una sa may ibugan nga may lain nila nga kuan may sama sa unang sama karon nga naay makakita og gwapa kaayo makalimot na sihangan. Ambot ka as pagsubay sa karsada paingon sa balay ug di ba pod ga ni siya kalimot pero lawom kay ni og salabutan buhay ra buyag. Mo na nga kung imong tan-awon ang mga kamaturan Brother Jigger dinis bala ang kasulatan hinumdumi gyud nga nindot ni ang imong pangutana si Adan ug si Iba wala makasala dito sa tanaman sa Eden sa napulo ka sugo. Ang ilang nasad-an ang gitawag og dietary law, balaod sa pagkaon. Karon si Adan ug si Iba nakasala sila sa balaod sa pagka-dietary law dili sa moral law dito sa tanaman sa Eden. Karong panahon na adunay daghang mga tao nga kusog kaayo mo singgit, kusog mo angkon, kusog magpamatuod nga sila maong kamaturan, sila mo insakto og unya naglapas sa napulo ka sugo. Dunay nagwali dinis bugo public market nga di manggani kuno nimo matuman ang sugo sa imong asawa ang napo na kasugo ug dunay tawo moingon natuman yang napo kasugo bot-bot kuno na mao na nga daghan rong mga pundok mga tawo magwali kunuhay nagwali sa pulong sa Dios pero ang ilang giwali mao nga di na ka mosunod sa kasuguan sa Dios. Brother Jigger, unta nakakuha ka og mga pagtulunan sa pulong sa Dios uban sa tanang naminaw karon si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatin-aw sa natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John ug ato sa pasalamatan si Brother Jigger sa iyang nindot sab nga pangutana nga nagkanayon nga sumala sa Roma 3:23 ang tanan tawo nakasala man og nakabsan si maya sa Dios. Si Adan ug si Iba ba dito sa tanaman sa Eden tanaman sa Eden nakasala bas na pulo ka sugo. So kung ato nga balikan ang mga butang nga gisgutan ni Brother John, Brother Jigger kabasta nang naminaw karon sa panahon ni Adan ug ni Iba wala pay napulo ka sugo. So ang direct nga tubag si Adan ug si Iba wala makasala sa napulo ka sugo. Ngan karon unsa man day nasad-an ni Adan ug ni Iba? Kung ato nga balikan gyapon ang inyong nadungog, ang nasad-an ni Adan ug ni Iba mao ang pagkaon sa wala ikatugot sa pagpakaon sa Dios. Kung imo nga lantawon ug susihon mga kaigsunan ug mga kaigalaan, dili pa mahimong epektibo ang mga butang nga gisgutan sa napulo ka sugo sa panahon ni Adan ug ni Iba. Kay nga naman, wala pa man sila silingan, sila pang duha si Adan ug Iba, babay lalaki pa man. Unya na sila sulod sa tanaman sa Eden mga kaigsunan ug mga kaigalaan. Niadtong panahon na ang balaod nga gihatag sa Dios ngadto kanila, kining balaod nga gitawag og dietary law or balaod mahitungod sa pagkaon.
So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, niining manghigayon na karon nga atong gisgutan, militaw gyud dinhias kanginan sumala sa balaan nga kasulatan nga si mana or duha pa lang ang tao nga nagpuyo sa kalibutan naa na daan ang balaod mahitungod sa pagkaon mga kaigsunan og mga kaigalaan. Ngani kung ato nga lantawon og susiyon, balikan ta ang mga butang nga inyo nang nadunggan kaganiha. Kung ato nga tanawon, ingon ani ang ato makita sa tapos nga nahimo sa Dios ang lalaki nga si Adam, kini gipahiluna sa Dios ditoa sulod sa tanaman sa Eden. Kung atong balikan ang bersikulo nga gisgutan kaganiha, Genesis kapitulo 2 bersikulo 15 hangtod sa 17, ingon ani ang gisgutan. O gikuha ni Hioba nga Dios ang tao og gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Kanang imong makita nga gisgutan mga kaigsunan og mga kaiglan ba nga aron kini iyang atimanon og bantayan. Kung imong lantawon og susiyon, hilabihan kanindot og kahayahay gyud sa kinabuhi sa tao kaniadto. Kang Adam mga kaigsunan og mga kaiglaan kay naman giatiman siya og gibantayan sa Dios didtoa sa tanaman sa Eden mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung imong makita sa mao nga basahon, hilabihan kasuod gyud sa relasyon sa tao og sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong padayono nagingon sa 17, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa mayo ug sa dautan. 16, og si Hioba nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon. Kanang pulong nagsugo mga kaigsunan og mga kaiglaan, but pasabot dunay gisugo sa Dios, dunay sugo ang Dios ngadto sa tao. Kung atong padayonon, makakaon ka gikan sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayog sa dautan, dili ka magkaon nini, kay sa adlaw nga mukaon kanini mamatay kagayod. So kung imong lantawon og susiyon, dinhiya nakita og the trace nga ang Dios do nagay balaod mga kaigsunan og mga kaiglaan mahitungod sa pagkaon sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Ang nakapait lang kay doon na sa daghang tao nga mga tarungan nga gusto nila nga ang ilang kinabuhi mo'y sundon sa balaan nga kasulatan o dili ang balaan nga kasulatan mo'y sundon sa ilang kinabuhi. Mao ni hinahimong hinungdan daghan ng Dios nun manunta pero ang kinabuhi wala gyapon mabag-og mausab kay nga naman wa man sunda ang balaan nga kasulatan, ang gisunod man ang kinabuhi ug ang nasulat sa balaan nga kasulatan mo'y gipahaom sa ilang kinabuhi mga kaigsunan ug mga kaigilan. Inay unta hinuon nga ang ipahaom ang kinabuhi sa tao ngadto sa balaan nga kasulatan aron ang tao mausab ug mabag-o. So kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug mga kaigilan, kining mga butanga naghatag nig kasayuran sa matag usa kanato nga panahon pa diay sa pagkatukod sa kalibutan doon na balaod ang Dios mahitungod sa pagkaon. Nang kung atong padayunon mga kaigsunan ug mga kaiglan, niining senaryo dinhiyas balaan nga kasulatan mahitungod sa kabahin sa kinabuhi ni Adan ug ni Eva. Kung ato ning basahon ang Genesis kapitulo 3 bersikulo 6 mga kaigsunan ug mga kaiglan, ingon ani na ang nahitabo. Kung atong tanaw nagingon, og sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanon, og na kini makalipay sa mga mata, og nga ang kahoy takos tinguhaon aron makahimong makinadmanon sa tao, mikuha siya sa bunga nini og mikaon og gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya og mikaon siya. So kung imong lantawon og susiyon, dinhiya ng bahina nakahimo og pagpakasala ang tao si Adan og si Eva batok ngadto sa Dios. Kaya nga naman ilang gikaon ang bunga sa kahoy nga wala ikatugot sa Dios sa pagpakaon. So kung imong lantawon og susiyon, ang nasad-an ni Adan ug Eva kaniadto dito as tanaman sa Eden, dili ang napulo kasugo kun dili ang gitawag og balaod mahitungod sa pagkaon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Sa diha nga ang tao nisupak sa sugo sa Dios, ang ilang pagsupak dunay nahitabo nga bunga
or dunay nahitabo nga sangputanan nga mao ang kinabuhi unta sa tao nga walay kamatayon nakabaton og dunay kamatayon mga kaigsunan og makiglaan. So kung sa imong kinabuhi o sa atong kinabuhi, makapangutana ta, nganong kitang tao mamatay man? Ang tao mamatay mga kaigsunan ug makiglaan tungod sa sala. Kay kung atong basahon ang Roma 6:23 nagingon, ang suhol sa sala mao ang kamatayon. So kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug makiglaan, dako og kini ang kadaot ang sala sa kinabuhi sa tao. Kaya nga naman, gawas nga ang kinabuhi sa tao nga walay kamatayon nakabatog dunay kamatayon, ang suod o hilabihang duol nga relasyon sa tao sa Dios mga kaigsunan ug makiglaan naguba nabungkag tungod sa sala. So kung imong lantawon ug susiyon, mao ni ang nahitabo mga kaigsunan ug makiglaan nga ang nasad-an ni Adan ug ni Eva mao ang balaod may tungod sa pagkaon. Kay ba mga kaigsunan ug makiglaan nga nini nga senaryo sa kinabuhi ni Adam ug ni Eva, doon na say mga pangatarungan ang tao, nga moingon din ang mga tao nganong gibuhat pa man sa Dios ang kiniang kahoy sa pagilas maayog sa dautan. Nga maon man to yung maon ay hinuon na himong hinungdan nganong ang tao nakahimog pagpakasala. So kumbaga ba murag gibasol manoon sa mga tao ang Dios nga gihimo sa Dios ang kahoy sa pagilas maayog sa dautan. Kitang tawa ta kabantay mga kaigsunan og mga kiglaan sa ato sab nga kaugalingon, wa ta kaingon ba sa atong kaugalingon nga nganong gihimo man sad ta sa Dios nga nahibaw naman gid unta ang Dios nga ang tao mahulog sa pagpakasala, ang tao magpakasala, ang tao magmasinupakon sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kiglaan, kining tanang butanga mga kaigsunan og mga kiglaan, bunga ra gid ni og atong makita tungod sa gugma sa Dios, kita padayon nga iya gihapon mga kaigsunan og mga kiglaan nga gihatagag pagtagad. So kung imong lantawon ug susiyon, balikan ta ang mga butang nga gisgutan sa tubag sa pangutana karon. Si Adan ug si Eva mga kaigsunan ug mga kiglaan wala makasala sa napulo kasugo kun dili sila nakasala mga kaigsunan ug mga kiglaan may tungod sa balaod sa pagkaon. So kung imong susiyon og tan-awon, gikan dito sa tanaman sa Eden hangtod sa atong kapanahonan karon, kining balaod may tungod sa pagkaon mga kaigsunan ug mga kiglaan nagpadayon sa gihapon. Pero ang nakapait lang og nakasubo, doon na gyapoy daghang tao nga mutuis sa kamaturan nga moingon, wala na, gilimpyuhan na ang tanan, pwede nang magkaon kay gipakamatyan na dito, gipakamatyan na ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus. Buot sab ning mga tao manuisa sa kamaturan mga kaigsunan. Kay nganuan, ilang giingon, ilay tudlo nga ang gipakamatyan ni Kristo ang pagkaon iyang ginluan ngadto sa Kalbaryo sa krus. Kaluoy ba sabihay ning Kristo Kay nganuan, kaluoy sab ni Kristo mga kaigsunan mga kiglaan. Naiba mo ngano? Ang iyang gipaulag dugo, ang pagkaon day dili ang tao. So kung atong lantawon ug susuyon ang kamaturan mo nga ang ginluan ni Kristo sa Kalbaryo sa krus, ang tao dili ang pagkaon o mga dulumtanang butang mga kaigsunan og mga kiglaan. So kung atong lantawon ug susuyon mga kaigsunan og mga kiglaan, timan-an ta tungod sa pagsupak sa tao sa balaod sa Dios, mikaon sila sa pagkaon nga wala ikatugot sa Dios pagpakaon, nahimo nga ang relasyon nga suod sa Dios ug sa tao nabungkag, nahimo nga ang kinabuhi sa tao nga walay kamatayon nakabaton og kamatayon. So kung imong lantawon ug susiyon ang pagpili sa pagsupak sa balaod sa Dios may tungod sa pagkaon mga kaigsunan ug mga kiglaan, ang sangputanan dili maayo alang sa atong kinabuhi. Delikado ang atong kinabuhi. Kadautan ang mahitabo sa atong kinabuhi. So ato nang nakita, doon na tayo mapanaminan mga kaigsunan ug mga kiglaan. So unsa may mayong buhaton nato karon mga kaigsunan ug mga kiglaan, pilion ta pagbag-o o pagtulid sa sayop o hiri nato nga pagtuo o pagkinabuhi. Ug himuon ta mga kaigsunan og mga kiglaan ang pagkamasinulundon o pagkamatinumanon sa kabubuton sa Dios. So salamat sa iyong pagpaminaw alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Akong ihatag ang panahon kang Brother Libby Claves. Okay, dugang salamat Brother Isaw. Ani ako ning basaw ning dinhing maayong gabi ninyong tulo Brad. Okay, maayong gabi no.
Ani adto ta higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi nga ang point gyud siyang pangutana nga si Adan ug si Eva nakasala ba sa napulo kasugo, no? So klaro man kay na nga ang sala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Muna gisgutan sa unang Juan 3:4. Sala ang paglapas sa sugo, ang kahulugan sa sala, paglapas sa sugo sa Dios. Ang sugo sa Dios kang Adan ug kang Eva nga ilang gilapas mahigala kadtong kahoy sa pag-ila sa maayo og sa dautan. Nagsugo ang Dios nga matod pas Ginoo Genesis 2:16 ug 17. Giingnan sila sa Ginoo nga makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Kitagaan sila og orders Ginoo, sugos Ginoo nga ang ilang kaon makakaon sa bunga sa kahoy sa tanaman. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo og sa dautan. Dili kamo magkaon niini. Naibalawd ang Ginoo. Kay sa diha nga mukaon kamo niini, moabot ninyo ang kamatayon. Muna'y balaod si Ginoo. Pwede sila mukaon sa makahoy sa tanaman except niadtong kahoy nga ang gingalan diha sa Biblia, kahoy sa pag-ila sa maayo og sa dautan, or the tree of knowledge of good and evil. Ang warning sa Ginoo, mukaon gani mo ani, mamatay mo. Kay gibuhat man sa Dios ang tao nga dili unta mamatay. Moabot nang ang kamatayon sa tao sa diha nga ang tao higala musupak sa gisugo sa Dios ngadto kanila. Moto ilang nalapas daytari law mga higala kadtong pagkaon nga gidili sa Ginoo, katong kahoy sa pag-ilas maayo og sa dautan. Lagi tungod kay ang tao naminaw man sa yawa, hinoon si Eva, wa sad siguro siya kahibaw nga ang nakig-istorya siya ang yawa na kaysa diha nga ning paduol siya didto sa bunga sa kahoy nga gidili sa Ginoo nga wa mooban ang iyang bana, wa sa niya telito pahibaw gigamit sa yawa ang bitin mga higala, ang serpent iyang gigamit nga instrumento aron sa pagpakigsulti ngadto sa tao. Gigamit niya ang opening gyud nga istorya sa bitin aron pagkuha sa atensyon ni Eva. Giingnan si Eva nga diay giingnan mo sa Dios nga dili mo pakaunon sa mga bunga sa kahoy sa tanaman. Masayag man siya mga tarungan jud si Eva, makikistorya jud si Eva kung inanaon niya pag-opening ngadto kang Eva. Giingnan diay mo sa Dios nga dili mo pakaunon sa mga bunga sa kahoy sa tanaman. Siyempre kadili man to'y mo gisultis Ginoo nangaturungan si Eva. Giingnan ni Eva ang bitin nga makakaon kami sa mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan kanang bunga sa kahoy nga nas taliwala sa tanaman, kahoy sa pag-ilas maigdautan, giingnan mi sa Dios nga dili mi pakanon ni ana kay sa adlaw nga mukaon kami na mamatay kami. Unsay tubag sa bitin mahigala nga gigamit ni Satanas, ingon ang bitin, sa adlaw nga mukaon kamo ni iniid, dili kamo mamatay, mahisama hinuon kamo sa Dios. Natintal ang babae, mikaon siya, kunya sa dihang mikaon siya, iyang gidalhan ang iyang bana. Gidawat po ni Eva ang bunga sa kahoy, ang tao higala nakasala. Sa diha nakasala, nangahadlok sila sa Dios, kay basig bibisita ang Dios, o niya sila, mga hubo na niadtong panahon na nawagtang ang himaya sa Dios. So nakasala sila. Sa laptod pagkasulti, niadtong panahon na sa dihang nang bisita ang Ginoo.
nakig-istorya ang Dios kanila bisan nanago sila. Anya ingon ng Ginoo nga, Adan, tungod kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawag mikaon ka, sa singot sa inyong naong magakaon ka mo, og sa abog man mo gikuha, sa abog sad mo mapauli. Diha na gisulti nas Ginoo ang resulta silang pagpakasala. Magpasingot na aron makakaon ang tao, unya gikan man ta sa abog, mapauli sa abog. Ang babae pod magsakit sa pagpanganak, so nagpasabot na gitunglo sa Dios ang tao. Nakasala ang tao, niabot ang kamatayon higala. Napamatud-an nga ang yawa, bakakon sukad pa sa sinugdan, o ang atong unang ginikanan na biktimas bakak. So si Adan og si Iba mga higala, na biktima siya ni adtong sila sa Adan og si Iba, nakasala sila sa pagkaon ni adtong gidili sa Ginoo. Nakasala sila kay sugo mas Ginoo. Ang pagpakasala paglapas man sa sugo sa Ginoo. Pero maghiskot ka og 10 commandments, wa man sila kasalaan na, pero naay porsyon nga maingon nato nga kabahin ni adto kadtong dugay tintal sa bitin kang iba, naibog si Iba, mikaon si Iba. Unya naam nas napulo ka sugo nga di ka maibog. So, kung imong tan-awon higala, may connection gihapon dito sa 10 Commandments, pero ang paglapas sugo sa Santiago 2:10, sama raman gilapas ang tanan, nakasala gihapon sila mga higala. Kay before gisuwat ang 10 Commandments, tungod kay ang 10 Commandments, mao man ni expression sa karakter sa Ginoo higala. From eternity to eternity, ang 10 Commandments, wa palang gisuwat, pero ang prinsipyo, diha na ang napulo kasugo. Wa palang gisuwat panahon ni Moses mahigala. Imong makuha ang point nga usas na po kasugo, nga naghiskot hindi ka magpatay, si Cain nakasala sa pagpatay higala. Anya si Jose, ni adtong panahon ng gitintal siya sa asawa ni Potiphar, wa gyud siya magpatintal kay usa ka dakong sala. Kung magpatintal siya kay naa may gingon sa Ginoo nga dili ka manapaw. So ang prinsipyo sa 10 Commandments, kung ato ning sinsilyo higala, diha na pero wa palang gisuwat na sa papan nga bato sa panahon ni Moses, samtang dito siya sa bukid sa Sinai. Ang point na tungkuhaw ni Gala, mao to'y sala nga nahimo ni Adan og ni Iba, daitary law, og daghang mga sugos Ginoo sa Biblia. Ang paglapas sa sugo sala, ang 10 Commandments sigala sala kon imong lapaso na. Ang daitary law nga gisgutas Levitico 11, kon ako nang lapason makasala ko mga higala. So ang sala, ang paglapas sa sugo sala man, ang bayad sa sala kamatayon man, kalaglagan sa impierno nga kon sangkuan sa katapusan. Ang atong buhaton karon, dawatas Ginoos tuhi siya aron ang imong mga sala, ang ako mga sala, mabayaran og apil ni Kristo sa iyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo og sa alos katapusan. Sigurado nga ikaw ako makasugat, makapuyo sa langit ng puluyanan. Wa naman tayo bigala, ako ibalik ang panahon ni Brother Isao. Okay, daghang salamat Brother Libby, mga higala sa diliping tapuso ng itong programa niya atong closing song, mga man ang atong closing prayer. Higala, magampo kita, dalang panan ug mahigugmaon nga Dios. Salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napabot sa igdulungog sa tanang mga nagapaminaw karon. Palangini sila Ginoo nga mahangpan nila ang imong pagkabubuton, ug unta sila Ginoo imong kinahanglanon nga makaduol tawagon nimo, moduol sa pagpangalaga kanimo, aron Ginoo ang kalampusan sa kaluwasan sa adlaw sa katapusan maangkon sa tanan. Salamat nga ikaw magatubag, magahatag sa among pangayo para dawaton mo kini tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug maduluas. Amen.
Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigalas kanginan, Brother Esau Dihito, Brother Libby Clavis, og dining inyong ubos nga higala igsuon. Brother John dito magaingon sa inyo. Mayong gabi og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.